suko, ang mga utang ugang aong kalapasan, pintod papasa ugaya, iyong Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoong mana kaninyo. Manausag kanimo. Mga igsoon, maghinulsulo na kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang takos pagsaulog ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako yamo. Sa unahuna, sa pulong, sa buhat, sa wala pagbuhat, kaya akong sala, akong dakong sala. Busa nangamoy ako kang Santa Maria kanunay ulay. Sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron inyo akong ihampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyan ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan pasayloon ng atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusan Dios, liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himua nga buhaton uta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala, magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon, tungod kanatong tanan. Dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya? Kinsay mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nag-ila kanila nga walay sala. May makahukom ba kanila nga sila sad-an? Si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay og gibanhaw, at tuwa siya sa tuo sa Dios ug nangalipo alang kanato. Busa, kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kasamok ba? Ang kalisdanan? Ang mga paglutos? Ang gutom, ang kakabus, ang katalagman, o ang kamatayon? Sumala sa kasulatan, tungod kanimo mamiligro kami sa tibuok adlaw. Nahisama kami sa ihawon nga mga karnero. Dili, hinunua, taliwala ni ining tanan, may hingpit kitang kadaugan, pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga wali bisan unsa nga makapahimulag kanato sa iyang gugma, bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit ng punuan o mga gahom, ni ang mga butang karon ug sa umaabot nga kapanahunan. Bisan ang kalibutan sa itaas o sa ilalom, wala gayud bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulag kanato sa gugma sa Dios nga naato pinaagi sa atong Ginoong Kristo Jesus. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Luwas ako, Ginoo, diha
sa imong kaluoy. Luwas sa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. O Diyos akong Ginoo, kaluy ako tungod sa imong ngalan. Sa imong mangyatagon nga kaluoy, luwas sa ako. Kay alaot ako ug kapos, ug ang akong kasing-kasing gilagbasan, sulod ka nako. Luwas sa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Tabangi ako, o Ginoo, akong Diyos. Luwas sa ako, diha sa imong kaluoy. Ug pahibalua sila nga kini mao ang imong kamot, nga ikaw, o Ginoo, maoy naghimo niini. Luwas sa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Isulti ko pag-ayo ang akong mga pasalamat ngadto sa Ginoo. Ug taliwala sa panon sa katawan daykon ko siya. Kay mibarog siya sa tuong kamot sa tao nga kabos. Aron pagluwas kaniya, gikan kanila nga buot, muhukom kaniya. Luwas sa ako, Ginoo, diha sa imong kaluoy. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Kawitan ka ang Ginoong Jesus, awit sa gugmang pagdahain. Alleluia, Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong higayuna may pipila ka mga Parisiyo nga miadto kang Hesus ug miingon kaniya, kinahanglan mopahawa ka dinhi ug moadto sa ubang dapit, kay si Herodes buot mopatay kanimo. Si Hesus mitubag, adtua og suginli kanang milo. Naghingilin ako sa mga yawa ug nag-ayo sa mga masakiton karon ug ugma ug sa ikatulo ka adlaw. Akong tapuson ang akong buluhaton. Apan magpadayon ako sa akong panaw karong adlaw, ugma ug sa sunod nga adlaw. Dili maayo ang usa ka propeta nga patyon gawas sa Jerusalem. Jerusalem, Jerusalem, imong gipamatay ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot ako mugakos sa tanan mong mga anak,
ingon sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Apan dili ka buot nga buhaton ko kini. Karon ang imong balay biyaan sa hingpit. Dili ka na makakita kanako hangtod sa adlaw nga ikaw moingon, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahigon ikaw, O Kristo. At tuaw suginli ka ng milo, naghingilin ako sa mga yawa o nag-ayo sa mga masakiton, karon og ugma o sa ikatulog ka adlaw. Dito sa Bohol, ako taga Bohol man akong papa niya, magbalik-balik po ko matag karon og unya sa Bohol, na ako'y tiya dito nga naay mga anak, ubay-ubay po niyang anak. Sa kay gayon, walay mga laking dagko ang nabilin. Mga bata ra o si tiya, naglabi po mga babae. Sa kay gayon, ang bitin nga baksan, kanang marag ato ang dako pas akong bukton nga bitin, gustong na mukuhag manok sa among tangkal dito sa among balay. Nya na-trap ang bitin sa net. Nakitaan sa anak ni tiya, akong igagaw, babae, pertig yun, syagit-syagit kita sa bitin. Nagkagubot ang tanan nga naas balay kay dako kay bitin dito, stangkal, wa kalihok ang bitin. Akong tiya, siya may pinakadako ato, inahan po siya sa mga bata, utro po trabatong talawan o bitin, pero tungod kay siya may pinakadako atong panahona, nagkuha siya puspos. Iyang gipuspusan ang ulo sa bitin. Namatay gud ang bitin, mga igsuon. Akong tiya intawon naluya, nagpumas panghitabo. No? Pero mao lagi mother's instinct, no? Imbis mudagan siya, iyan lang yung gipatay ang bitin. Okay, para lang mga bata dili maunsa. Pagkataod-taod nangabot ang mga dagko, unya akong tiyain taon ng luspat pa sa panghitabo, bisan siya nakapatay sa bitin, gibugal-bugalan sa akong igagaw, giitsa ang bitin des tiil sa akong tiya, nakuyapan akong tiya, nga mo siya nakapatay sa bitin. Mga igsuon, mother's instinct, no? Iyang gibuhat ang tanan, para lang yun dili maunsa ang mga bata. Bisan tuod, aduna siya kahadlok sa bitin. Diha sa to Ebanghelyo, gibuhat ni Jesus ang tanan, fatherly instinct. Pero gibuhat ni Jesus dili tungod kay instinct. Gihadlok siya nga patyon siya ni Herodes, o giingnan niya ang mga tao nga gisugo ni Herodes at tuwa og suginli kanang milo. Kaila matinga mog milo, maramnig wild cats, magtago-tago ra na sila. Naghingilin ako sa mga yawa og nag-ayo sa mga masakiton, karon og ugma og sa ikatulog ka adlaw. Bisan gihulga si Jesus sa kamatayon, bisan gihulga si Jesus nga patyon ni Herodes, wala kini makapatandog kaniya. Mas mopatigbabaw ang iyang gugma og ang iyang pagpanalipod alang sa katawhan. Kay si Jesus buot man muluwas, wa siya mahadlok sa kamatayon. Iya kining giatubang tungod sa iyang gugma, dili lang kay gitawag og fatherly instinct, kundi tungod kay nasayod siya og nahigugma o kinahanglan niyang buhaton kini bisan pa ang hulga sa kamatayon. Ingon ani ang kamahigugmaon sa atong Dios. Mga igsuon, dili nato usikan ang kaayo o paghigugma sa Ginoo. Amen. Palihog manindog. Sayod sa atong misyon dinhi sa kalibutan nga mahimong propeta sa mapuangurong gugma sa Dios, magampo kita ngadto sa atong amahan aron magmatinugmanon o magmaisugon kita niining atong tahas. Moingon kita,
makagagahom nga amahan, dungga ang among pag-ampo. Makagagahom na amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang mga pangulo, magmatinud-anon sa iyang propitanhong tahas sa pagtudlo sa mga miti sa Ebanghelyo, sa katawan sa atong kapanahonan karon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahom na amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang mga panagsumpaki o mga bangi, dili unta makapaluyan ni makapasuko kanila, nga nagbudlay alang sa mas arang-arang nga kalibutan, Ginoon ang gugma mo ay magdasig kanila sa pagpadayon. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahom na amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga kinabubuton natong dawaton ang pulong sa Dios, bisan kung daghan kaayo kining gipangayo, gikan kanato o makapag-uol kanato. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahom na amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga sila nga nagatiman sa mga masakiton, dili gayud bation o kakapoy sa pag-amuma kanila, uban ang personal nga pagtagad o pagtahod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahom na amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamungot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahom na amahan, dungga ang among pag-ampo. Nga ang makaalim nga grasya sa Dios, maghinlo kanila nga nangamatay na. Mag-ampo kita sa Ginoo. Makagagahom na amahan, dungga ang among pag-ampo. Ginoong Diyos, ang imong anak si Jesus, nagpuyo sumala sa iyang ipamulong. Ihatag kanamo ang Espiritu Santo aron mosunod kami kaniya sa walay pagpanagana, subay sa dalan ngadto sa imong gingharian, diin siya Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang atong mga halad ug sakripisyo dawaton sa amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo nga gikan sa imo mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos, Ginoo namo nga gamhanan, dawata mga gasa nga among gihalad o gitugot nga kini among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa tininyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Kristo among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma, gisangyo namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Puno ang
Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon mikuha si sapan, mipasalamat kanimo amahan. Mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat pag-usab kanimo amahan. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ngani. Aron paghandom sa kamatayon o pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan niningpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami diha sa gugma. Uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuong nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag simong naong. Kaluy-i kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton natas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon mag-ampo kita sa amahan, gamit ang pag-ampo gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matungan ang imong pagbuot, dinhi sayo tamayon sa langit. Ang kalawang namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala ka namo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, inunuan-wasa kami sa dautan. Manghayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug maylayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayo tanawang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton na tagi kami sa imong kalinaw kahiusa, kay ikaw buhi ug nagahari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa ato ang panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, atagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan na gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. O Ginoo, hingpita dinhi kanamo ang gugma nga among naambitan ining sakramento. O gimo ang kining among pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak, o ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ninyo ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.